Ito na yung gatan, friend. Ka junior. Kaberto, kaiman na na. Unsingan aning dili ta na manginggatan kay may paituwas man katon. May paituwas kuno kay sa manginggatan. Ay nagulaman ay tag sa kabuok. Alben. Bawi lagi pud gabi nagdahan mag katambak puwa gabi kuno. Mo ni ka Alvin og kang Berto? Katambak po. Ajo doon na kay baw ano na. Di juga pa duulon din niya. Para banas lagay ng puno kana ni Pen. Aron pen. La pa kuno nas kuan. La pa kuno nas for adult. Ayan ay labog na daw ang pangajoon doy. Bert. Na ikog. Bert. Naa Bert. Matumi si Juan sa bukid. Ano pagda? Ha? Ome may dito sa katos bukid. Ha? Dahan ko ang ume doy. Ha? Nagkuha. Ato sa galawa. Unahan lagi namo. Ano daw kutilyo be? Hala. Doy na ra ba kay paon doy lan? To gibitay. Ikaw na asin na to doy. Wa ko kay ba kasi si kuan may kuan. Na may surit ginabaan. Ganina na mugawa sa takam ni dagan pa sa kapor ago. Kani gumanureg bulinaw, may magbulinaw, bulinaw nya gadagan na. Pagawas na to ana diha. Desis katan pakawan. Samo. Adik to mo. Kantor gitu minawa no kanya panggigika galas 4. Di mo ato Miss Juan man, human di Bert. Asa mo? Maro lagi ito. Secret. Tuman ka. Oy, kay. Ato pamanay. 2-1. Ato pamanay pundo kay usabe dadto na mas kanduaw. Di ba magama na doan? Daro sa libo. Ngatiyaw. Amo taga sa 2.5 Kana ra lamang di pud mo labaw ng tag 150 ay adlaw kay. Yawa basig. Ibu ta tog tag 1-3, 1. Ha? 1-3 small. Pila tuli? Kana ra laging na yagi og kuan kay ana na sa pagbayad ug naay. 1. Naay daghan di dublihon. Daw mingog way isda pero usang laging container. Duda na ko ini tag naa ba. Gama ko dali-dali. Baho. Hay mo hila. Adto sa karasiya kay. Asa man ka mo hilam? Ha? Peligro asa hilam. Ang makaisda kuno nang hilam kuno daan. Mo ba ako kay babu ko hilam god? Baldi libi. Sarap ng gida. Doy Albert. Ano na ibe? Oh. Kuha sa tong baldi ka. Unsa man? Baldi so aw kanalan ulhon man to lang. Masibo naman na. Di, napa o toy daghan. Sudlan ko nang isda. Wa man sa na bebe. Puno na? Oo. Dai, container na. Oy, na musik po wa. Dara ako ray iuli am. Mabili na po. Oh, ano nito? Oh no. Tanong ko, patay po na. Ato kay ito pa, ito nang pat.
Hindi sa pinaunahan mga to. Siya na Ming! Atay tahap sa kugi anak-anak ko na ginawa bali ani. Gawas lagi ba kay magsatog nawa. Nananghid at bukana. Ha? Nananghid at bukana. Kana. Isa pa na rin kay atoro dito ko. Kamay balde sa awa. Nanakiling, muad din ako. Dos. Uno. Dos uno. Ka junior. Kaberto. Kaiman na na. Unsingan aning dili ta na manginggatan kay may paituwas magkaton. May paituwas kuno kay sa manginggatan. Ay nagulaman ay tag sa kabuok. Pwede po makadawi, tagtangige. Oh, wow. Oh, Ay katong nay gisampaw ba ihatag ni. Nay, timbang naman. timbang na. Pagbuho na kadagan, si Makmak, yung paro. Madagko lagi si Alan ramay wa jam yung nana. Awa, pa timing. Pag ko kay timing. Timing man. Na, upat ang kilo. Gay. Pura halos sa kabuk sa kiloan buyan. Apil gon, apil. Kilo na kita ko na. Ayo apil ka to isuwa na. Pila? 3 media. Isud ang gatong media. Gansiha do ko jamo ana ba. Ato gyud mo gagmake. Anhin la ko tungod og maraga ko. Libre mo ka gasolina. Markan si ko eh. Mikpik man ka. Matay ako kahilam, hilam jud ko unsa inigikan. Minam si Albert. Ha? Minam si Albert. Mao la zero. Inigikan ba bawiri lang ka ba do ba. Si Alan dyan, hilingan. Do, si Alan. Manghilang Sabi ko, mga ito sa alagakan kayo maghubog eh. Asa ka po manghilang. Manghidhid tas mga palit-palit na yung asa yung mga kuha na Eh, may madubok. kuha tagdangog. Mana? Namalangre lang kuhan mak. Pamang taputoy balde nga green alaman kay usa nga nang gisudlan bitag mga hiraminta pen. Hani, gisidlan ni Albert yung isda ng ipen. Puman to. Pom? Puman to gibit-bit ni Ondoy. Kali mo pa na. Ibili ka kapag kaging gasta mo rin ka. Hindi, dungagan ka hatong ninadungan ka na. Katurong balde ni Lili karon Kuan, usara. Ha? Katong green dali. Oh, dako mo to. Sapa akong adtuon. Oh, naa nanubi de ka? Naa de oh. Kaya man po daw ng mangsa ba? Tulingan.